kay Diagit. Ang ipangdaang Jin o mga sinina ko ni Jess. Salamat gi labi gi. Bye Jin, bye Jin. Kay ari sa man ganit mo kay alanganin ng oras. Ara ka alanganin ng oras. Ah, sige, salamat Jin. So padoong ni guys nila Jin Balls. Ayo. Dino. Gi. Ngap nangita lagi. Niwala ka jo lagi. Bungsa ni. Oh. Di among gyukon kay nangita mig saging. Jo kuning hapit guys na nagawon ko na ni bag-o ko ni giyan. Ginuo ko ni bag-o ko na. Ni bag-o ko ni giyan guys kay di dyan na sa ingana pero ato ko pala bigi. O bitaw, wala ko timbang ron. 60 kilos. So na kay sabutsin pa man. Tanaw mulayas na ko Jin guys. Muban ka na mo mulayas na ka. Plastic lang mo na doon. Ha? Plastic lang na doon. Musig mo niwang pa ka. Malapit. Igo ra jud bining hapit guys kay dali mi kay naaning mo bunot ang uwan. Iwan man dito sa alakoy. Sika upan. Di mo ipanjin. Lagi. Naman siguro mo sakto ni mo Pero dali. gwapo guys ganyan. Gusto lagi na ni mo niwang ni sa ganahag. Pula na ko to tambo ko Kuan guys kanang arang taas ang ilong. Kuya. Paras na magilong. Igo ra jud bining panjin kay. Hala mo di na sa Ala, aglitos di ay te. Ay sa Hala ka cute. Diyan sana nimo pag Ito nga nang way kasi man ang way klase. Medyo ang tubig daw nagi. Ah, like green tea di po siya. No. Ug may di ganasin day hatag lang sa anak mo pero sana. Wala, wala yaso na ni Jin di ay di ah. Kung di na daw taglitos, saning Ina imong nanay, di na ko, Flo, di na ko musud, Flo, kaya nagdali mi. Gi, na mapamadaw. nagdali mi. Moro dyan ang ikuan Jin, wa dyan, wa ko'y pasalubong nimo. Kung sikwa kay Ako kay Diagit. Ang ipangdaang Jin o mga sinina ko ni Jess. Salamat gi, labi gi. Bye Jin, bye Jin. bye. Kaya ari sa man ganit mo kay alanganin ng oras. Ara ka alanganin ng oras. Ah, sige, salamat Jin. Gali mo ni. Dagko kayo mura sa nas family house oh. Lorami oh. Tagpila na ni 25 sa? 25 ko nung isa oh. Murag nay dito sa buhol mo. Bisag dako gamayan. Tita niya. Dito dahil kay kuan hangita lagi mig saging. Hala, naghana na day. Hala ka ni kay bag-o man ni among gipalit dito sa buhol katong ning uli mi. Pagkasal ni kuan. Mura mo kikay mo guys tita no. Pagkasal man na ni Tita Florami. Bag-o pa na dayon na nasuot day. Ka-remember jud ko na na. Kani tanaw. Hala. Kani tanaw ko na. Bag-o pa na siya oh. Ipuwi na ni nga pink sa una. Hala, nga bag-o pa mo gud na tita. Napali anak si tita. Kaya ready ko kani short kay bisig kawan kay ni maanda. Wala sakto man na ho. Bako lagi siya gamay. Sakto na ho. Wala daghana. Itulit siya ako na to. Ano? Mga sexy tops. Ablihi. Nasa apli na na. Kana short. Masa ni pagbira nimo nga itungtong man dayon oy. Hala kay gunahan na short na. Igo to siya na ako kay gamay. Gaga to siya tagsa-tagsaon kay dagat kay magmaan ka. Hala. Mga Kay- dyan mahigo ma. Kay gunahan na sige na. Kay basig salamat kay tita. Salamat. Mga tops. I-open ko na tong tops. Kasi tops nga, tops silog. Kuan good. Sayal man eh. Oh, nice kay di siya pa rin sa loob ng mga kuan. Sige na. Kay naman tay anak ni Maricel nga sakto. Short. Uy, sakto na na ho. Uy, kasunis. Mag-igot sa din ako. Be. Be, ay, tali say. Ala, oh, nice ra ba na?
Ay, kaigo na na ho, day. Suko na Ay, na. grabe po. Kagamay sa imong hawak, ma. Ma, Gamay sa kong uy, hawak. mo hala, original na ba, Aisha? Iikon to sa likod ba? Sa sulod, sa to. Nakabot tatak sa ilaw, wala na ah. Syndrome. Made in Korea. La nice ta. Thank you mga kainan. Tinubuan. Napay, hala na kinundong ko sa una. Kamano ka sa una nga na ko inani nga bulaklakin? Nga pula. Niya Ay, ako napoy ipatay bulklak. ni Mani Tita Gigi kay gamay ba kay ko sa una niwang kay ko niya. Hili kay ko kinanay. Unya sa una nga kay bahay pa may elementary kay mga inanay niya magbots na atas eskwelahan. Ay, dili na sakto ni mo, sakto na nako. Sakto na Inanay ko na. niya, mupait mo kag inanay mo, niya balik-balik ko rin mo ko na ko niya. Tanto ko ilang dita mga alas 8 nas gabi eh. Mga ta, patahi ko sa tapa, tahi ako ng ano ko tapos lagi ko mga kabalas ta din na. Yang pagamayan para mo sakto. Ang kaya mo ba ba to? Sa una, lagi ko inani. O, nabog kay blue. Mo gani mga flower, color green. Pag elementary ba? Yupin na. Lagi na siya color. Makakuan sa nakbugnaw kay mata. Lagi. Hmm. Ganang ba ako ba nga inani kay dili siya init ba? Nga nice. Bago pa kay siya. Kuan kay sana ka ng nice kay mata ba? Sana na kay pang... Ako ni mga kuan kay. Huwag na ko kay... Oo, mga inani ba? Nga naman ito mga kikay-kikay niya mo sa una. Hala, nice lagi na anak. Mga nice ra ba nagsininas tita kay mga original. Kung na lagi siya bayi nga anak mas sus kikay jud kaayo nga mini medyo di Tita Gigi. Nadaghan na di ay. Saka plastic ko na mga bit-bit guys. Uy, Dris. Sipod ni siya ay. Isuot ko na. Nagamayag unani nga. Uy, pwede mo na ka ng pang... Stretchable dahil siya. Nice, rabi sa color kay violet. So, yarang ipang kuha gihati ta, kanang ipang kuha ra niya gihang ganahan. Uy, di sakto, bisig sakto na ko na. Mali siya, imo nga mani, may gulo siya. Ah, okay. Pang sumba. Kita, Flora mi po sa una, ihatag po niya na ko na yung mga na gamay na kay nga sinina ba kay mga original. Ala, nice ra ba na? La! Nice ra ba color? Hindi siya color. Yan, bugi na ni nga ako ng mga panapton. Mo si tawagay na ni? Regina, buong sa itaw ka na, kanang gamot. Kanang mo na siya stretchable, bakit bugnaw kay siya sa kanang kuan siya init. Bisag mag long sleeve gagay na ni di ka mag di siya init ba. Kung di kay guni mo, it's mine. Hala, sakto na di mo na. Hala, daghana. Ala. Ang tulog. Ang tulog. Nice ra ba sa tila? Bugnaw. Bugnaw. Salamat tita. Salamat Tita Gigi. Ala. Na makaingana katong murag sanik. Sa una kaso dako na ako. Masyag ka nang sa liog. Imo ko. Kakit po ani. Uy, nga na siya may nainanin mo. Wow. Tambok-tambok di kanak. Ang bagang kay kuan. Bobby J pa jud ang kuan. Pagkay patambukon man ka, sakto na nimo. Lasik sira ba kay sanik? Siksi lagi kay mga sinina ma. Sexy mo gud sinas tita. Original ra ba? Nya pang sleep nimo. Tago na kay di mag-menu day ka niya magkaroon na ka ng bibi na kag dress. Imo nga mao. Nice. Hindi makakinani nga panapton. Ito. Salamat tita. Thank you ta. Ako jud. Mga t-shirt. Wala. Di pa man na siya. He is rising. One man yun. Matthew. Original ra ba? Napa jud? Last one.
Sa to Nicole. Dili, gamay gilok mo. Mas Nicole ganahan kami ilo. Ako ana na. Nice na ba? Tali pa rin sa mga short ba? Ako ana na. Mara to. Thank you, tita. Happy kayo sa mga ganahan. Pasok doon niya, guys. Pasok doon niya. Naku, kubura dyan na siya, oh. Oh? Di pa, kubura mo guna, tanawa yung lawas, oh. Ito, nakapatay sa ko, ano? Ha? Dili, kubra na. Muna Kubura siya, na, ano? tanawa niyang, Dili, ano. baksan lagi na. Itong sawa ba? Sawa ang gamay. A few moments later. Hello guys, sila po guys sa madung adlaw, madung buntag, madung gabi na itong tanan guys. Hanap po dali sa kusina ni Ruby Provinciana. So, di na ito mabidyo tanan guys, kay naalangan lagi ko pag mata. Kuha siya, pinatatasan nga pork. Diyan ako iutan nga kuan nga ng utan po di sa kubasa o nga ng sari-saring utan, baka nang naisabaw kay ganahan lagi yung mga kuan dari guys kanang mga sabaw-sabaw nga nga utan. Tuan na. Ana ni uli na. So na guys, display namin do. Nagkadagandagan na sa Dante. Day taro nga day. Ayo guyura ha kay kuan. So display namin kay alas 6 na. Ayo guyura kay madaot ang kuan. Tara na. Kala ko na kaya walang kuyog ni sini mo day. Kuya, kontrapo. Ayo gawag na po kay. Morning guys, sanang kuanis sa bihon. So bihon na siya guys, kanisa pinatatasan kanisa utan nga sapsoy nga nay kubasa. So lami karon sa kay nay kubasa. So utan Bisaya. Paborito ni Ma'am Bisminda. Assistant ako guys. Abog magudiri guys, abog lang na may trapo. Mapay paghumanaho og kanang paninda dito guys ja. Grabe na siyang kainit guys oh. Kanang sa pa kadyo init na kadyo. So mo man ganahan sa mga bumbil kanang init ang ilang ganahan kanang mubuwak sila basta nas init na. Pero gahapon guys, dito mig dalagit lagi. Nagdali-dali mi kay uwan. Unja guys kay nalagi kuan gi unbox naman to nang gabi inja. Ikuan ni pangsukod ni Crystal karon kay wala niya masukod gabi kay malagi na ngit-ngit. So karong adlawan lang ta magsukod sa iyang kuan. Habang nga mag-shout out ta da guys. So tong paaboton si Crystal kay iyang isukod iyang kuan. So na di among silingan dari na ay ingani. So adto ko guys karong madaghan ning hangani. Igura man ni agud na siyang putdon oh. Di mo sangara man na siya. So pwede ra ko mga jus ilaha guys aron napadaghan na kaniyang kulay yellow. Daghan di yung salamat sa mga namalit sang sudan. So na namin dali guys kanang kabisi na mo lagi kay magluto na pug karon uguan kanang minatamis na saging kay nahinog naman dito lagi migdalagit gapon dito mila Jijin Burs. Kuan kanang wala may kita uguan ka ng saging. So, undyang hapon mangita na pud mi guys. Karon day guys, kanang na may nagipanghatag si kanang tita ni nga kuan. Mga tinubuan. So, gina mga tinubuan niya, tita Florami, tita Tiri, tita Flor Tanan, Flor Rami. Ihatag niya ni Crystal. Karon guys, kanang nagsin ko ni Jijin Burs gabi. Wa man na masukod ni gabi, kay gabi na lagi. So, karon na lamang buntag na mo na siya gisukod. So kari kan ngala des Jijin kagamya. Darang lipayan niya. Darang lipayan niya guys kay Gamay kaya niya naigog gihapon. Gamay kadyo siya nga bagi. Kaya kanang kasunisa, kita Jijin pud na tanawa tita nice kadyo tita kay arang kapit ta likod. Oh. Bigot. Wala lubuton lagi kaday. Di para nahangasap yun. Ikaw kay nailubot ka na oh. Diyan nalabot sila yung gisukod. So ato sila sud sa kuan mag. So daghan ka sa gisukod sige lain na punak. Wow, narawa tita oh.
Grabe jud mo kagamay Tita Jijin. No? Kamay kaayo. Diyan nagustuhan din dyan tanan guys sa mga sinina nga gihatag ni Tita Jijin ni dyan. Namo ko inani sa una tong bibi pa ko may inani na mga backless ba. So gabi amo ra tong gi-unbox sa karon dyan gisukod. So next, okay mag live selling mi. So next. Wow. Mine. Pamain. Backless lang gihapon. Puro backlist kay mahilig si Tita ni dyan na guys suga ng backlist. Kuan manggod ka ng hangin ba? Ja, pasensya na mo stoy among hugason mo kay wa pa nahuman ni hugas. Naghuman ni live selling maghugas na siya. Mine. Salamat ka do Tita. Oh, happy kay na siya Tita kay takang kay sag nasakto. So next. So kanang habang nagkuan siya guys, nag-ilis. Nato ko i-shout out dali kay na nagpa-shout out. Shout out ninjong tanan guys. Shout out. Shout out. Shout out sa mga next. Wow, Doon nice. kayo siya sa personal. Once da ka nang nice ka sa color kay murag bugnaw ba. So Okay. okay. Nga panapon ko din. Bernadita Pormsma. Thank you for shout out Rob. Always jud ko gatan-aw sa imong vlog. Ang Brato sister. Salamat ma'am. Ma'am Edida Kaniti, daghang kanang salamat. Ja ma'am Pilisa Tagat, daghang kanang salamat. Shout out Ruby Provincia na watching from Toronto, Canada. Oh wow. Toronto, naabot na ni Toronto ni akong vlog. So Armando Alfuha. So shout out nimo ma'am Sir Armando. Hello, nice na. So kana siya guys. Ning uli mig buhol dyan ang gipalit dito sa tindahan dito sa Alicia Buhol kana naka-remember jud ko dana Gina katong pagkasal ni Tita Flora mi. So ni salamat ka ni Sir Armando Alfuha. So na taga ko ani siya Toronto, Canada. Salamat. Shout out ko sa mga taga Canada diha. Comment guys kay Roma shout out mo ugma. Salamat sa mga viewers diha sa mga Canada daghang kadto na. Salamat. Salamat sa pag-shoutout Ate Ruby. Si Ma Marisa Yeager. Salamat ka Ma Marisa. So habang nag-iili sa gatuhang kuan guys, sa tuhang model. Salamat Ma'am Ruby sa pag-shoutout taga Tagbilaran City Bohol ko. Wow. So taga Tagbilaran si Ma'am. Pwede na nga tuhang kuan. Lina Cesar. Salamat kadyo. So ready na, pwede na mo gawa sa kamera. Marunong taga ko. Okay, nice. Thank you tita. Bagay na sa dana nak. Hala, nakita kong bra. Bagay sa dana na sa ihang ipares ni Munak. Shout out Ima Pangasyan. Salamat kadyo. Bisan ako ro gusto jud na ko unta magkakita ninyong tanan amping man God bless. Salamat ma'am. Asa man day siya ma? Bo asa ni siya si Ma'am Juan. Ma'am Ima Pangasyan. Salamat kaadyo ma'am sa imong pagtan-aw. Next. So daghan ka sa gisukod guys kay Muna taga live sailing pa mine. pamain pero nag-shout out to guys. Kanang Ma'am Idina Kanyete, salamat kaadyo. Hi Mama Ruby at Cristel at Nicole. Good morning. Mears and family. O kuana day siya sa kanang Davao de Oro day siya. Diyan na po na kuan guys, nakita na po na karon nga naay na datugan nga sa tunak series ba to no or mga bus ba? Nice. Wow. Chub-chub. Pero di juga nga na pwede mag-chub-chub just magiti de kay. Chub. Kung ano kanang pwede ra kag kanang kidnapon ka dito. Shout out Ma'am Lordy Saladin, tinuod jud sisi, tinabangay jud ta mag-asawa aron sa panahon. Mine. Oh, pamain daw nice kayo. Salamat tita, tita Jijin kay happy jud kayo siya. Tita Gigi. Magtinabangay, mag-asawa aron sa panahon, karon sa panahon kay thank you for always what shout out. Happy kaayo si Shin. Oh, shout out diha Bibi Shin, iyang bunso, salamat kadyo. Ay di day makasabot si Bibi Shin og kuan Bisaya. So next. Bitaw patinabangay jud ta karon kay kuan ka nang na may panahon karon bitaw guys nga. Ganahan ko kung ngayon ani kay ko. Oh, nice ka jud siya. Thank you. Thank you tita.
So, Lulu Madin, salamat ka do. Sana all daw. Salamat sa mga grasya nga kuan. Sis Aloha, Bisaya, Pilipina, lami jud paper me kupalit og snack amping ano na. Kamuti lami jud ka kamuti guys kanang arap po sa katamis. Next snack. So habang nagsukod siya guys, mag-shout out ta dali magbasa tas mga comment. Ma'am Pony ganahan pud baya unta na imo hatag o bitaw kanang mas ganahan man jud pud kanang kita may mga hatag kaysa kita may tagaan tunod jud na ma'am. Diyan sa man na ma'am nga wa man tay ka pero ako mohatag man jud ko ug ako na lang jud. Okay, next na. Ang ban kay dako ma, di na ako masukod. Okay na kay kani. Kana, humana na. Manani. Napo may daghan na to. Ikaw. Kuan day kanang na po next guys na crop top. Ang crop top siya guys. Napo din ay mga short daghan. Hindi na ta magsukod og short kay. Hubo na po si Jag Ubo short. na pud. Napay violet. Pwede naman to. Daghan ka doon sa guys gihatag ni Tita Jijin. Dagan kay guys di na madalag tabang. Kabaguod kog da gahapon. Apa. Ako gisulog naman ni gabi nga tulog ko. Shout out ay ko ni Ma'am Jacqueline Pilido. Mond. Mond. Doon sa lang pagka-words na guys nga di mataka Sa nagpagka-pronounce. pronounce di ay pa words. Kanang kuan mahal ang kamuti kuno ilaha. Tag $5 US dollar, $5 so mukuha na sa 250 pesos ang 3 pieces kuno hala ra mahal na. Asa kanina pita ida sa lugar sa Tayng Nasod mahal jud bitaw ang kamuti. Next na na. Uy, Last one. na mugoy heart na pa mugoy duha. May heart sa atubangan na. Thank you tita. Kay di si kanang Crystal guys wala jud nakasuway og pamalit og mga sinina kay ang mga sanina puro jud na mga tinubuan siyang tita kato ni uli kog buhol. Ijang mga kasunis kanang tita Flora mi pud na ijang gi kuan manang Kay mga gamay man mo sa una. so si Jara J maka kuan si Jara makauli kog buhol guys. Benepisyo. Nay daghang mga sinina may panghatag buhol niya kang Crystal. Niya kung dili na maigon ako napunta na pud ni Yana. Isa man ang gisave kay napos Aliana napod si Lixie. Sunod. Na si ko anak kanang tawag dito nga na diri oh. Para mo 60 nga na. Oh, nice kay guys. Oh. Nice day murag kuan. Nga mag model na si Ja. Nice man kadto kasunis day partner na dana day. Nga So, pa next. kaso dili lang ni siya maigo sa ako kay dako. Ganahan si Ja scholar. Ganan ko siyang barog jud pero wide ra siya. Kuan lang siya Kamay kanang ba ako? dili pwede ra siya nga i-cut dire. Mga kora ba guys mga original. Oh. Baby J. Original katong mga list ni Agi na yung sa to mga sa tong Kani kariya. pud ganan Original ani po kaso- rin na kariya ko. So mga original ang mga sinina ni tita, mga Old Navy, ano ba yung mga ano sa ni isa? Kani ang mga sinina man ni sa mga foreigner oh makabantay ko ba magbaklay bang nipis kaayog panapon. Kani hala, Kaso lang dako kay na ako. mga original jud siya. Kanina ko si kuan ani na. Mga original ang mga sinina ni tita. So thank you guys na may uban pa dari guys na daghan pa kaadso ni dia pero di man niya masakto so ako na laman ni tong kani ning palda pwede. Ay kani oh, short di man siya pwede mag transfer og short kay nagkasulis man siya daghan kayo mga short. Salamat kayo tita, nya kani hat tita Jijin kay ako man ni kay dako man ni og kani ganahan si Inday Dani pero dako lang pud. Kani mga crop top. So Kung size mo kay murag XXXS. Charot. Dining tambok Pinakagamay. tambok na siya. So, thank you for watching. God bless and more Blessings. blessing and love you all. Amping